Wow, na guys, ag nangka. Wow. Hi guys, good morning. Matong buntag na tanan guys. Sa maganing mo karong mga panahon na sa maganing mo rong orasa guys. Matong buntag na tanan guys. Amping ta kanunay. Grabing mga tag panahon dari ron. Sa mga grabing baga kadudag na si uwan-uwan. Ano be? Dino, dili. Paslot laban na nina, hindi la na nina. Oh, Didi ko na sa guys ya. Dan choco drink. Didi ko na gamang bibi. So Merkules ron guys. Happy Wednesday na tanan guys. Kaya ano. Merkules karon, Wednesday. So grabe ka bunak-bunak dari ang uwan. Dara baga kadudag Libot sa dag guys na gani ha. Kasi kay kilat-kilat pastilan kadlek ta mo gawas. Ganun guys, namuko na sa papagabril dari taong. Yan. Namuko na da. Namuko mig taong guys kay mga alakwaan, mga isa pamahaw. Naot pagpanahon dari guys, uy. So guys, nasig bunak-bunak. Papagabril nag-raincoat, ikan baka. Diyan nga to kay ramang kasagag uwan. Sig bunak-bunak dara baga ka sudag kasagag uwan. Ha? Ha? Mapakasod? Napasod na, napasod. Nagpa-load si Kuya Gael, guys. Kaya mag-update lagi may, kung kaya na lagi ko na yung bagjo. Isa nga sa bagjo pa? Bagjong paing? Pastilan. Nasugod na rabas hangin-hangin, guys, na Nuko. Paladyoin taon, naturo ng bagjuhas, kawanangan. Doon taon patupaha, daris. Puta. Asa? Lagi? No. Na, guys. Kasi kaguwan, ganiha kasi grabe kasi bunda kaguwan. Hugas na naman nanimaho sa amang nangka, nanimaho nanay ning humot. At lilian na to guys, pasinog nanay hinog, hindi pa. Kapauna pa. Kana naman nani humot naman to sa mahigdaanan. Bango-bango naman. Bay lilian na ta dare guys. Uwan-uwan arang kasi kaguwan guys, na tanawa. Namping ta kanunay guys. Ang tabunan nagkuas kamera kay kuan pisik-pisikan. Magta ka do panahon, pastilan. Tama pa. Asa kay hinog na? Humok na? Humok. Ha? Humok na? Hala guys, na gamang nangka na hinog na. Hala gino. Oh, nahinog na gamang nangka guys. Maabot nimo pa dir. Hinay. Okay. Alright. Okay, to na guys. Hala. Dara guys, gamang nangka. Paghinay ka matumban nagmapiso. Pastilan. Adaplin mga alaga. Adaplin. Hala guys. Ha? Tagbaho. Pastilan tiaw. Hala guys. Na. Hala. Okay. Liya pa. Hala. Wow. Hala. Ha? Hala daot man di ay guys. Hala di na. Bi? Sounds. Win, hagubtub na guys. Hinog na dyan. Hagubtub na. Nadaot laman. Masaya nga, uy. Na guys. Pastilan. Uy, hala ginukurang nakagamag tibak. Pastilan, gitibak man. Gitibak lagi siya pa nga giputos man. Hala gipangibugan man kagamang kuan guys. Pastilan. Ha? Kuanig kuan hapinig ka nang naay saku. So guys, sa mga bukon guys, ughan ni siya. Kaya ramang humutan na problema kay muro man sa ani ba ni? Pagpagsa ko ya kaw. Na may daot ya. Masa? Masa lagi sako. Ay. Hala, di na guys, hilo. Oh, daot naman na may tibak. Tibak. Hilo na. Muro man na ahat. Na guys. Ahat man. Kilawi pala. Ako yun. Kilawi la. Mado ba? Tubig din magagad. Ha? Tubig din. Wala, arang bitaw tubig din siya guys. Tilawi panir. Mado? Tamis? Uy! Antay pa. Ha? Tamis lang. Tiyaw? Saan? Tamis. Tamis ka zo? So guys, tamis ka zo? Hala, galing naman kay mura si Jagkuan ay lisparon. Hat, tamis lang. Hat. Sabi hawa kayo doon. Hawa. Udah. Ayun luan sa guys. Luan ni Padir.
Na guys, hiwa ng pader. Padapli ng tibak pa. Wow! Padapli ng tibak. Na guys, padapli ng tibak. Pa ng tibak. Na. Okay, tibak lagi si Jang man idaot pagputos nato. Ibul gani. Ha? Ibul gani han. Iyaw. Alay nga na makaputong uban. Sana bukan bumuhan dan bukan main labay. Grabe mong gandaghanan sa bunga, guys. Hindi pa dagay muhangan. Oh, lagi. Bujagan siguro. Bujagan. Liya mo it kay nga na yang. Hangga mag-eat sa gluto ha. Okay? Ayaw. Mag-eat sa gluto. Ano naman ko ang eat? Upa, oy. Ato na nena. Ay, ganun na. Wapa ka nag-eat. Dumadama ka. Bukan ko pa pa. Wow. Yan na guys. Agnang ka. Wow. Wala may akaso. Yummy, yummy, yummy. Tanahan guys. Ha? Gaano tanahan? Tagaan ko no ka na guys. Stilan guys. Diyan na kin. Kaya magkaan sa gluto kin. Hindi kay Uwan-uwan ra ba dud? kado ni. Hindi lang pa ko. Sud sa nas ko ano on rip. Yes no. Sud sa nas rip. Sudja. Tagay ko. Hindi na lagi timugnaw. Bugnaw mangguday. Ingan man sila guys nga kuan kun bugnaw kanon. Bugnaw ang panahon ba? Ana guys, gipang-gipang na. Mura lang sa jaglos paron pero tamis man kuno is papagabril. Tagay sa ka. Long muta ka guys. Nanimaho naman datos kwarto. Sa mahigdaanan. Awa na kay na itibak day, awa day. Ha? Binigo kung kita mo. Nigo ya. Oh, nigo. Katang isuroy ni. Guys, ang isuroy. Na ba kayo mapalit? Wow, dera guys. I love it nangka. Masaya nga kadug tibak guys. Katunga man pud halos ang tibak. Bibi. Bibi. So natadalas nigo guys. Nigo, ito isa. This one. Kung bitaw siya, tubigan siya guys. Dali. Ano guys tiya? Okay, kadug nang ta guys, galing kay ting-uwan. So isa ato sila hijang isa datos kuan. Ano ba na ma? Pwede man na siya lusuk-lusuk ko ni sa dubonanan. Kaya nga ang daghan na kadug tibak guys ya. Dako na. Unsa? Bawang ko nga na. Magbaon kay nga na ini dakat nimo. Uy, inja na lagi. Kay wa pay kaong luto. Pangan mo luto dan. Answer ko ma. Ha? Magkan pagluto ha, sa mo ito gingan na ha. Saya nga mura natandog siguro na isang kuan pa, ng punggay. Mabaw. Mo buzay. Di murag na siguro nataputan na siguro nagmananap. Hindi pang nidugan, ang edag naman muhangad ni. Kumulabay mo to doon ah. Kaingan ba ko daning nang kaagay so mamatay des pagkwas bagjo kay na laja man na siya unay dahon. Okay, dana guys. Isang nigong langka. Oh, lamiya oy. Oo nga, pangin gabi ang kaon pa ka. Okay, magtunga tansa god. Wow, dana guys, ag nangka. Wow. Mao tanin jo guys, ya. Dami gulay nga kapadas sa sardinas. Nauna na magka-skim kay mo si Papa Gabriel, naghinat mo nilag pangunag kaon niya. Atong nangka. Nag-eat na pagkag nangka. O, di na ka mag-eat, no? Okay. Hindi na pa. Hangga na pod. Okay, guys. Mahawtanin to, guys. Dami sudan niya. Kapadas ng batangan og sardinas, gi adobo. Lamiin. O, dapon may buad. Dapon may buad, guys. Sige ko nanan. Dapon may buad. Uy, dira, bungtong buad. Guys, ha? Buwan. Sama niya, giprito, gisog ba? Gisog ba? Ini guys. Bawa gagawin. Oh, tidak na lang magbukaan na ng bulan. Sa kami. Takab sa kanay ring. Takab sa kanay. Ming, ming. Kabulis. Kabulis. Lagi. Kaya na kumanag pamahaw guys. Mo eat ko dari ya. Oh, eat ko dari. Oh, nang pa. Mahaw tanin to. Mahaw. Mahaw guys. Pangus nang nangka. Tumikin. Grabe ka. Marara ko dari magkaan guys. Kaya ngit-ngit at tus. Niab. Narata kay lamdag. Mahawtanin jo guys, tayara lami aga mang pamahaw. Kapadas gi adobo gi batangan og sardinas. Miin. Yan kadyo. Mata. Nagbagjo guys, kuan ni matunaw na bagjo, di na mo lanpos kadutaan kaya lang luud agad din taw maagian og bagjo guys. Grabe ka ng paita. Ang ampo ta guys nga, di mo
Dan pus pagutaan nagbagdo. Nga tanin do nga nangungitin do. Yun. Mula magkaan dyan, pangkaw. Buwan. Magakadugag Kalibot, ha? Hala, palabi ka dyan mo. Gara ka dyan. Ibang uwan-uwan. Magakadugag Magagdag Mag-amping ka dyan, guys. Katong mga nas mga lugar nga nga ni parehas dari sa mga lugar nga si benek-benek. Amping ka dyan tanan. Binanang na mga area nga kanang humukon bitaw na yung deus mga landslide area, panglayas na mo diha, pamalhina mo, kay delikado ron. Yes, no? Ay, ma. Yan, sukso naman ay, guys. Dali arag oras. Sukso na. Mahaw ta. Baka nang kaag ng ka, guys, yan. Bati. Labi, dude. Ang pagay kong luto. Kansa kong luto kasi sa kumukad ng ka kay delikado. Magana nga happy muna ba? Sana ng ka. Guys, no? Nami dapat doon yung inaron guys. Ngarong panahon na baka ng uwan-uwan. Nami ikano, binignit, mga biko. Nami ikado. Palit merong kuan guys. Pilit. Kaya mong napay munggus. Oh. Munggus man. Wait, Dahil kaya kaingan mag-binignitin. Magkuhan na yung magkanang magsaba. Guys, magkaansak ko din. Kaansak ko guys. Guys, magkatod sa kong nangka ato sa bus. Last na night ya. Okay, pas alright. Kasa lang hatdan na itong nangka. Kaya butasan kamot ka din. So guys, sa tapadunong sa mitang padong. Kasi mabasa man nagkatangkuan. Basa. Guys, atad sa kulay nangka guys ya. Nananay. Ubus. Padung ko kaya rin kuha na suwan. Siga suwan. Shoutout. Ay ko diha nila sa Ma'am Marilyn. Ug ni Swan. Amping mo diha ma'am. May padung pinalit ni ma'am. Shot. Yan ako na rin nanay guys. Tugtug nang kang hinog. Kagwang bunot-bunot mag-uwan guys. Oy. May tao dari guys. Oh, dari nanay. Ayan. Oh. Nangka. Maligla ko nangka. Manikuan na doon de. Ha? Kuan man, ahat. Ahat guys, nangka. Bawo nang sa naahat man na sila. Naging ba sila yung baon na? Dami silang baon dito. Tamis kung sila na kabigon. Unig ng padana de. Ha? Ano, kuwan lang yung baon na. Kami uhinod. Mga siguro. Ha? Ilaw eh. Kami lagi. Tamis ka. Boy, naman, nagbipong na na sa kabuhok. Tamis na eh? Tamis no? Kubigon. Kubigon sila guys. Agkuhan sa nangka. Kubigon. Kubigon ah. Yummy kaago. Hindi kalamiin. Pero, sanay? Isi! Kailan, balintong. Para mag-ibang pao lagi. Huwag naman lagi. Ito pa. Masa pagkawin kayo matumig kuan. Kado. Naas na guys na tamis man. Nabaw ang isang katunga na ito man. Baba ka na pangabugi. Pangibugan ka na guys mga manglabay kay kada paglabay nila sa una nagikumbitay na way putos para mga din nilang kuana. Daghan ako ng bunga. Tamis no. Sayang agtibak guys katunga pud. Tana guys, nagkakaon na mis among nangka nga pinutos. Kaso hanggang nangka na kuan man na tibakeun magkeunot o tibakeun man ang katunga. So katunga nakaon ang katunga nadaot. Ambot nga nung daot to sila guys na kuan siguro to na pangibugan. Kay kada labay sa una manghangad man dari mga manglabay kay ra man daghanag bunga. Kumoto nga magiputos. Kay ngan mi ganiha og kuan naahat to sa pagka hinuga. Pero at least tamis maghapon sig ahat. Tan hurot na gani guys. Pag palabi na rin kaan kay na mga bata. Ja, maot pa sa panahon, di ba sa kuan ang panahon na bugnaw. So mura to guys, to po na maghihatdan sila sa nanay. At least nakakaan nata sa atong hinagaan nga nangkang tinisok. Nga na jud guys no basta magtanong na gud tay ani. Sa mga nag-message diha nga kuan wa na nahurot na guys.
Mo to kinaunhan namang kuan guys, mo to amang kinaunhan nga nahinog na sa mga nangka. Bawala man ring mosunod ug haniri. Madula man tagdi pud mga daot, ang problema ang puro pud daot astilan. Useless sa katong putos-putos na nga daot di ay. Yes no. Sa tis nakakaan nami guys sa mga pinutos nga nangka. Mga pamangyapo panahon guys. Oy, arang pamangyapong baga agdag larhi. Baga gyapong dag guys. Baga gyapong dag to. So guys, maro tong video rong adlaw guys. Salamat sa itong pag-uban namo. Sa mga kada adlaw nga videos. Thank you for always watching. See you tomorrow guys. Amping mo kanunay diha. Labi na sa mga viewers, silent viewers na mga new subscriber. Thank you so much kadto ninyo guys. Amping tang tanan. God bless you all. God bless na tang tanan guys. See you tomorrow.